Sige, tulad tayo, bagdog. Ito kaya itong aman, sige, ginom-ginom. Ya, wala ka ba siyang utang sa tindahan, ha? Patulpo na lamang to. Kuya! Sige, taglakawan eh. Gutom na baya akong tiyan. Mo galing ka suri-suri sa aning bukid, kaya nangita tagpagkaon. Hey! Basta ka katita, nagkaon na makapusog na makaliwang. Gusto mo ito, kuya? Prutas, way na! Ato-aton! Prutas, gulagi bonsoy! Kinamunga man! Hey! Basi kuya, giing ng karnaval na! Namunga ra! Kaya ko datong tanong ni Papa? Kaya ako ng sulayog kilaw ni. Sakto ko ka bonsoy, kang nabal doon! Kilawin na doon! Matay. Tutas gede kuya. Tutas god. Ako na. Dapat dili na tamag payag bunsoy. Nya, kabalo ka mohimo dig payag kuya. Payag na silang mama o si papa. Ah, ako pa. Ano ka na, Palasyo? Hey! Sige kuya, anong masyada pa sa atong balay? Lingkod sa diri bunsoy kay atong gamo na atong Palasyo. Sige kuya, sige. Bunsoy, muna itong Palasyo. Bunsoy, muna itong Palasyo. Ay, muna na kuya? Ah, sila, apos atong Palasyo kuya. Gutom na po kuya. Asam ito pagkaon doon? Sige, ako'y bahala. Pangaway sa dito sunod. Pagulita ko pagkaon. Ano ba yung makaon kuya ha ng lami? Sige. Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no, oh no, no. Matay po ito, bungsoy. Sige na pula magigutom. Itukon mo ba ito? Diya may siris. Sakto ka na magiging bunsoy. Puro na ba naglutom eh?
Busoy! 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 Oh, doon kayo dalang pagkaon. Mukhaon naman na kayo kani. Okay, niyo man si mama nga kutos makit ang kanon basta dili makahilo. Kaon ko anak kuya. Ano saan ni kuya? Grapes? Oh, grapes na grapes. Uy! Kuya! Punta ka, kuya! Ha? Okay lah. Kuya! Punta, kuya! Punta ba ni? Doon, wala gini! Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but